Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sama nimo may gahom usab siya aron kontrolahon ang ekonomiya sa Pilipinas ug kuptan sa ilang mga liog ang mga elitista. Rolaida, Menard, ikaw nang akong gipili. Busa pag-ampi nga dili ka maapiki ni Varseno kinsa nagtinguha sab og panimaos nimo. siya unya ang mahog sa akong mga kamot. Ipanumpa ko kana, Rolaida. Menard, Nasayod ako, kadabala ka kayo ka. Apan ipasalig ko kanimo. Dili sa yon lumpagon ang kultos kapatiran sa espiritual nga tinukod pas katiguangan kong mga Benavides. Ang mapukan sa dayon, maong tinukod sa piskot nga birsamin. duha ka dagkong mga haligi sa kultong sungayan ang nagkasumpaki. Si Menard Benavides kamoy akong karelasyon karon ug sa Varseno nga akong ex. Pareho sila nga nahimong importante kaayo sa kong kinabuhi. Si Varseno nga maoy akong kanhiay ug si Menard nga maoy akong karon. Kinsa bagit kahaon niya nila ang mula hutay ug magmadaugon. Jo Marie Benavides, kumusta ka? Igo lang siya nga mitutok na ko. Unya mibuhi o halawom kayong panghupaw. Dayon miduko. Dong Jo Marie, nahiabot ka dinhi alang sa usa ka imbitasyon. Kay gusto kang makita og ikasulti ni Amahang Varsino. Wa kaya ngayang kabalakan. Pinangga ko gihapon ikaw. Busa at timanon ko ikaw nga sama gihapon sa akong agaon. Ikaw ang naginusarang kaliwat sa mga Benavides nga adunay malumong kasing-kasing. Mayo kay nakuntay ko gyapon ikaw, Sopronio. Menard Benavides, unsay akong ikalagad. Amot kung angay baka akong magpasalamat nga ako kang nakontak. Wa sa ba kumaanan nga imong pasalamatan. Sopronio, klaro na magyag kayo ni sa pattern. Dili na magyag kini kapangutana og si kinsa ang nagdagit sa kong uniko iho dito sa Latira. Unya, Ayaw gyud mo pagpakasayop nga inyong patyon ang Batanoong Benavides. Kay mahayan gyud unya ninyo sa tibuok ninyong kinabuhi. giyon sa muman sa pagsiguro nga niya siya kanamo. Ay, Sopronio, sa ako nang gingon, nga klaro na kayo sa pattern. Buhat kini ninyong piskot ng mga antagonista. Mao ba? Ay niyo dada si Iho Jomari. Asa ninyo siya gitago, Asa, Sopronio? Ang Amahang Varsino mao ang pangutan ani ana. Simbergwensa. Dako yun kayo ang inyong bilib na inyong supremo. Siya ang among labing tinamod og tinahod. Kay dili siya abusado namo nga iyang mga sumusunod. Baya, pila man yun ay offer niya ni mo. Diha nga acceptance fee, ha? Nga di balihin ka man yun, Sopronio. Wa ako magapas niya nang giingon nimong acceptance fee. Ha? Ginaon ka man kayo, kwarta. Nasayop ka. Kay kung kwintahon, ug buot lang yung kwintahon, dako ka man gani ug utang kanako. Uy, oplok! Mura kayong igsog, politiko. Oplok ang dako. Wa ko mahinumdom nga nakautang ko nimo. Daghan ka og sweldohanan. Ngawa na lang nako kwintaha, sukad pa gyud sa una,
kay mo na tingaling nakalimtan. Uy, ba? Pues balik. Balik! Kay kwintaho na to. Magbinayra na ita, Sofronio. Dili kabayran og kwarta ang kaayo ni Amahang Varsino. Maong anhi ko kaniya. Magpabilin ko nga iyang alagad hangtod nga moabot ang katapusan. Pues, maalaot ka ining abot unya na ng mga adlaw. Mas pakatamison ko pa kanang mahitabo. Nagpagabugo ka na yun, Sofronio. Nganli ko bisag unsa kay para nako mao kini ang pinakainsaktong desisyon, Maynard Buenavides. Bugo ka yun, Sofronio. Bugo ka. Sinvergüenza! Uy. Layo karagyod kayo ni Tarsila. Dili kasama niya. Dili gyud kay buktot man ko og si Tarsila kiang maong dili gyud mi man nagsama. Mahayan mo rayod unya kining gibuhat mo. Timan ka na. Makasuya ka niyang puntuha, Barsino. Nganong mas gipili ka ba ni Sofronio kay kanako? Nga nahimo niyang agawon sa dugay ng panahon. Ayaw paghuna-huna ni Ana, Sir Maynard. Dili ka ha. Kamabot unya ang panahon. Nga mas pilion sa akong mga followers si Barsino kay kanako. Sir Maynard. Dili lang yun unta ka na mahitabo. Inaot nga dili yun unta. Sir. Ikaw, Ingracia, nakaila ka magod nako o nakaila ka sab ni Barsino. Kakanhi akong suod kayong higala. Kung papilion ka, kang kinsay ka namong duha ang gusto ni mong alagaran. Oh, syempre, ikaw gyud ang akong piliun. Kay nag-alagad man ko, dili lang kay kanimo, kun dili lakip ni Dudong Jo Marie, sukad sa masuso pa kini. Salamat, Ingracia. Tore ay, dili maayo nga itago ko kini kanimo. Aha, ang bahin sa unsa, Sir Maynard. Ang mahitungod sa nitabo kang iho, Jo Marie. Ha? Kay ngano? Naunsa man di ay ang akong alaga, sir. Pag yun ay ka, mahibaw sa balita. Palihog sultihi ko. Naunsa man di ay ang akong alaga nga tuwa karon sa latyera, sir. Gidagit si iho, Jo Marie. Unsa? Ug ang gituhuan ko, na mao'y nagbuhat sa ingon, mao ang mga antagonista, ang grupo sa kulto ni Barsino. Unsa man kini hitabo aha, Tarsila? Ingrasya, nilihok na ini ang kapulisan din sa tierra. Paabot lang ko ta si Sultan niya. Dili ko mahimutang niini. Nasayod ka yun nga sama na siya sa akong matuod nga anak. Hoy, ayaw pagdamgo nga nagmata, oy. Nagdahom, biapod ka. Tarsila, Tingalig na limot ka nga soldado kas pag-atimani mo kang Dong Jo Marie sukad sa masoso pa ni. Mong ayaw pagdahom, o ayaw na sa tinguhaa nga makigribal ka ni Ma'am Rolayda. hoy, hanggaw nga Tarsila. Kau ka ba ni mo ganahuna? Ikaw na gano'n ay plano nga ingon ni Ana og dili ako. Hello, boy! Unyong, buot ko untang ikahinabi ang imong supremo nga si Barsino. Bahis sa dahitabo karon ni Dudong Jo Marie. Ingrasya, daan ang nagbaod ang Amahang Barsino. Nga kung mahitungod kuno ni Ana ang imong tuyo, balibaran ka kuno niya nga makigsulti. Unyong, Gikasubo ko kayo, ha, Ingrasya. Apan, gawas naman kuno na sa inyong panaghigalaay nga sukat pagayot ka ni Adto. sige. Akong irespeto ka ng mauniyang desisyon. Salamat, Ingrasya. Sige, bye. Dili gid unta ko angay nga mabalaga. Kung naalang sa mga kamot nila ni Barsino ang akong alaga. Pero, usaon naman lang kung wa di ay kinidila. Usaon naman lang. Deko ang akong pagsalig kang iho, Jo Marie. Maynard, Naibaw ko nga kaya niyang protektahan ang iyang kaugalingon. makikita ko kang Varsino. Unsa? Ako mismo mo ay makig-negotiate niya. Dili ko musugot, ha? Rulay na lang ga. Dili. Maynard, Naara ka na sa kong pahak, rulay na lang ga. Maong pugngan tayo ka. ngano?
Wa kay pagsalig nako. No naman. Apan ang gikabalakan ko lang. Mao ang posible unyang tentasyon. Nga mo'y magsilbi unyang koneksyon ninyong duha. Aron labason katong nangadubok na ninyong kagahapon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!